May hapon sa tanan nanipik o sa karon sa Senate Blue Ribbon Committee nga nakabu naka nakakuan gyud sila na may hapon sa tanan. Wa na gyud nagkuan sa hearing sa Senado karon ilan gyud sila nga makakita kay man kini wa may saktong tubag sa ilang tubag sa mga Senado. Tsada kining tsada gid kay magkolekta kay makabunganga gid ang mga kurakot sa flood control project ani kay wala pa primero pang adlaw nakakuan na. Primerong adlaw pa sa hearing sa Senado wa na. Bunganga na si kuan kuan na si Bunuan. Nakadipod-dipod na pagkuan kining sagot kay wa man ilan gid siya nga wa gid siya saktong tubag kay wa man kanang kining way kuan sa mga dili mo kuan sa nagagat sa mga iyang mga tawo. Wa gyud siya moana sa DPWH nga kuan gyud kining nasa'y kapasidad ba nga motan-aw sa project. Igo ra siya diha sa opisina niya. Wa gini. Wa ginang ato ginang tutukan sa sunod hearing nga tutukan nato nga sa sunod hearing kay para mahibal-an nato ang mga kasinunang mga bakat lang nga mga pulong.